Ang Ginoo manakan ninyo. Ang sinugdanan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Minahal kong Teofilo, daghan ang nangako pagsulat og taho bahin sa mga hitabo sa atong katilingban. Gisulat nila ang gitaho kanato niadtong nakitagayod ni ining mga butanga sukad sa sinugdan ug nagsangyaw sa mensahe. Busa halangdong Teofilo, tungod kay nakatuon man ako pag-ayo ni ining tanan sukad sa sinugdan, ihunahuna ko nga angay kining sulaton sa maayong pagkahanay alang kanimo. Gibuhat ko kini aron masayod ka sa tibuok nga kamatuoran sa mga butang nga gitudlo kanimo. Unya, mipauli si Jesus sa Galilea, og diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikailap sa tibuok kautaan ang balita mahingtungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinagoga o gidayeg siya sa tanan. Unya, miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya nagdako, og ingon sa naandan, miadto siya og sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan, o gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaías. Gibukhag niya ang linukot nga basahon, ug maoy iyang naggibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo anya kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuwig nga ang Ginoo moluwas sa iyang katawhan. Unya gilukod ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa pinialan ug milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga, unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlaw, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan diyan ni Kristo, karon ang third Sunday in Ordinary Time. Gisaulog sad nato sa atong simbahan ang National Bible Sunday and also ang Domingo sa Pulong sa Dios. Ang atong mga pagbasa karon, ilabi na ang unang pagbasa ug ang Ebanghelyo, no, nagsangyaw kanato kung unsa ka importante ang pulong sa Ginoo o giunsa ni Kristo ang pagsangyaw sa maayong balita sa iyang misyon diri sa yuta. No? So, mubalik ta sa atong unang pagbasa gikan ni Propeta Nehemias. No? Dito sa first part sa atong unang pagbasa, naayo sa katawo nga nagdalawog basahon, no? Sa atbangan sa mga tao. Ang iyang ngalan kay si Esdras. Gibasa ni Esdras ang pulong sa Dios ug ang katawhan na minaw ug na malandong. Mga kaigsunan diyan ni Kristo, no, sa panahon pa sa mga Israelita, dili pa kayo klaro kung kinsa ang Ginoo, unsay tinuod nga pulong niya, no? O kinsay ang mga propeta o kinsay mga pari niya. Pero karong sa atong pagbasa, unang pagbasa,
Naayo sa katao nga si Esdras, yang gibasa sa mga tao ang pulong sa Dios, no? Ang balaod sa Ginoo, ang kabubuton sa Ginoo iyang gibasa. Ug ang reaction sa mga tao simple ra gyud kaayo. Naminaw sila ug maayo ug namalandong, no? Makarelate man gyud ta ani kanang moattend tag misa ba? Kung basahon ang mga pagbasa, first reading, Salmo Responsorio, second reading, Ebanghelyo, mga selected na ni sila mga readings, mga kaigsunan diyan ni Kristo. Selected na sila. Well-studied na sila. Aron na atay makatunan ba, no? Kada simba nato, no? Pero, unsa ka ang nahitabo karon sa atong mga when we go to church, mao ba gihapon ang realidad sa atong katilingban? Naminaw ba ta sa mga pulong sa Dios, no? Attentive ba ang atong listening? Karon ilabi na daghan kayo distraction ba, no? Grabe sa simbahan karon, naay mga nagdalag cellphone, no? Na mga nag-recording, naay nag-text pa, na usahay na ay nagchika-chika pa, nga nanasimbahan. Pagsugod sa reader, ang pagbasa, gikan ni Propeta, pananglitan ni Nehemias. No. Kung mangutana ko ninyo karon, makainomdum pa mo kung kinsay nagsulat sa ikaduhang pagbasa? Diba? Buti pa sabot, wag kita maminaw. We don't listen. We Catholics don't listen. Maguwat rata sa walin ni Padre. Unya, kung way klarong wali ni Padre, uyaw-uyaw na tayo, way klaro man to si Father, di mo kamamuwali. Ikaw day na malandong day ka, naminaw day ka sa pulong sa Dios. Waman sad, no? Iyo, sige pa, blame diha. Naningkamot ba ako nag-andam? Ikaw ang naminaw. Diba? You know, joke lang, pero tinuod, no? So, nga na-gyud siya. Catholics are not attentive to the Word of God. Bisan gani, sulod sa atong santos nga misa. No, kung mangutana ko ninyo, unsay tubag sa Salmo Responsorio, no? I-Google pa lang, kung wala pa, gisulat dirinan, dili na nila mainumduman. No? Diba? No, ang imong mga pulong Ginoo, Espiritu ug unsa to? Kalimut man ko, oy. Mapunpud ko na minaw ba, no? You know, is spirit and life. Buti pa sabot, kung maminaw tagtarong sa mga pulong sa Dios, ang Espiritu magpuyo ka nato, ang kinabuhi, no? Mulambo. Especially the life of faith we have. Sayang, today is National Bible Sunday. Na ako'y usa ka higala nga, ganahan kaayo siya, no? Kung makakita siya bagong libro, mupalit yun siya. It doesn't matter what kind of book it is. Naan niya tanan. Oh, basag yun siya almost every day, 10 pages, 20 pages every day. Tungod sa iyang kabisi, nihinay na ron. No? Pero every day that person reads any kinds of books. Then, usa ka adlaw, itong historyaming duha, magitagaan man ko libro niya kay inspirational ka ano kuno kaayo katong libro ha ang tud karon wa pa nako gibasa tungod nadto nga wa pa ko na inspire. Pero ako sa gipangutana, how many times have you read the Bible? Ingon siya wa pa ko kahuman sa first book sa Genesis pa. Pero ang iyang kwarto libro gyud na bisag asa libro na and everything was read. Less than 1 or 2 weeks, so 1 month or 2 months, pag-abot sa iyang kwarto, humana na siya. Pero ang Biblia, no, never pa siya nakahuman. Diba? That's our attitude towards the Word of God. Ang pulong nga Espiritu o kinabuhi. Sayang. That's why we don't have this Spirit. We don't have life. Because we are far away from the Word of God. Sayang mga kaigsunan, available unta kaayo ang pulong sa Ginoo. So, ingan na ragyod, no? So usbon nato ang atong mga naandan kinaiya labi na sa simbahan, labi na sa santos nga misa. When the person begins a reading
from the book of Prophet Jeremiah, maminaw gyud tagtarong, no? Let us set aside all distractions, cell phones, chismis, unya na lang na, naanay time para ana. Tagaig panahon ang pulong sa Dios. Tagaig panahon ang pulong sa Dios. Because it is the same word that becomes flesh in our hearts. Kining maong pulong nga gisangyaw sa Santos nga Misa ang mahimong tao sa balaan nga Eucharistia. Ingana na siya mga kaigsunan diyan ni Kristo. That's why we celebrate the liturgy of the Word first bago ta mag-celebrate sa liturgy of the Eucharist. No. So ikaduha, kung paminawon nato or basahon nato ang ang pulong sa Dios o ang Biblia, naani say gahom. Naani say gahom. Do you know, ang tanang butang gihimo sa amahan pinaagi sa pulong. Kung dilimo mo to tanawa ang Ebanghelyo sumala ni San Juan, chapter 1, verses 1 to 14. When the Word was the source of everything. Nagibuhat sa amahan, pinaagi sa pulong nga mo si Jesucristo ang tanan. Naay gahom ang pulong sa Dios. The Word is powerful. The Word is inspirational. The Word saves. No? Makaluwas ang pulong sa Dios. Because the Word is Jesus. Tungod kay ang pulong mao si Kristo. Mga kaigsunan dihan ni Kristo. Usahay mo ingon ta. No, nawagtangan makog paglawom, no. My faith is getting weaker. Dili na ko sure, no, sa akong relationship with God. Usara gyud kabutang hinungdan ana. Nilayo ta sa pulong sa Dios. We don't read the Word again. Tungod kay, if we read the Word every day, the Word nga ginganlag og Emmanuel, magpabilin uban ka nato wherever we go. No. My dear brothers and sisters, sa atong Ebanghelyo karon, si Jesus miingon sa iyang mga kabarangayan, no? He was in his synagogue. After reading ang usa ka parte sa gikan ni Propeta Isaías, niingon siya sa mga tao, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlawa, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Giprangkahan gyud ni Kristo, no? Unsay buot ipasabot ani? Anytime nga we read, anytime nga maminaw ta, mubasa man ta or maminaw sa pulong sa Dios, kung naatay pagtuo, naatay pagsalig ug open ang atong mga heart, matuman gyud ang gisulti sa Ginoo. Jesus is telling us straight today, no, that kining mga bahina sa kasulatan natuman karon sa inyoha as you heard it read to you. Mga kaigsunan diha ni Kristo. Si Jesucristo mao ang pulong sa amahan nga nahimong tao. Si Jesucristo mao ang gipadala sa amahan aron makig-uban kanato. One of the ways, usa sa mga paagi nga nagpuyo uban kanato si Jesus ang naa sa balahang kasulatan in the Bible, no? Sa pulong sa Dios. Mga kaigsunan diha ni Kristo, giauhag ta karon sa simbahan, giauhag ta ni Jesus, giauhag ta sa mga propeta karon, no? Sa atong mga pagbasa, to come closer to God through the Word. Go back to the roots. Sa atong simbahang Katoliko, when we read the Bible, dili basta-basta, no? Kanang we read the Bible un gamiton nato aron pang isangyaw nato, gamiton nato just to get people's attention or just to use people. In the Catholic Church, we don't use the Word of God. We allow the Word of God to use us. That's how it is in the Catholic Church, no? Dili na basta-basta magsangyaw ka sa mayong balita daprin kalsada. No. Sa simbahan, ang pulong sa Dios gi-read ug gi-interpret sulod sa tradition ug sa church.
Dili ka nang mangita na lang kag bahin sa kasulatan ug murid ka unya ka na imong isangyaw, dili. Kinahanglan sabton nato sa context, sa tradition ug sa simbahan ang meaning sa mga pulong o sa pulong sa Dios. No. Pananglitan, unsay buot ipasabot ni Kristo pagingon niya sa diri sa atong ebanghelyo, miingon siya, ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita. And the rest. Pwede man ako na gamiton nga ang Espiritu sa Ginoo na anako, no? Aron musikat ko ba? No? Makahiling ko, makamilagro ko. But that's not the meaning of it. Dili na to pwedeng kuhawon ra nato ang pulong gamiton nato para sa atong benefits. Ang buoti pasabot ni Kristo diri, Jesus, nakigistorya siya sa iyang mga people, sa iyang mga katawuhan. No? And he was saying, ang Old Testament nga promise, gituman sa Dios nga Amahan, pinaagi sa pag-anhi nako. No? Jesus is saying that the Father anointed me through the Spirit to be the Messiah. So, si Kristo maoy ang bridge sa karaan ug bag-ong kasabutan, no? Gituman sa Amahan diha ni Kristo ang iyang gisaad sa mga Israelita, no? So ingana, when we Catholics preach, we Catholics we read the Bible, we Catholics we study the Bible, dili basta-basta nga kung unsay atong gusto. We read the Bible within the context, we read the Bible within the tradition, we read the Bible within the church. No. Mga kaigsunan diyan ni Kristo, sa atong pagsaulog sa Domingo sa Pulong sa Dios, let us go back to the roots. Let us go back kung asa nagsugod ang tanan. Dili lang ang atong pagtuo, kundili ang tibuok kalibutan. Everything was made by the Word. Let us go back to the Word. May we become rooted in the Word and alive in faith, witnesses, saksi sa pulong. Let us renew our attention while attending Mass. Pagsugod sa pagbasa, maminaw ta, mamalandong ta. Nagingon si Kristo karon, kung maminaw ta or makadungog ta sa pulong sa Dios, kung unsay gibasa, matuman gayud, sumala sa atong nadunggan. And lastly, the Word of God is read within the context, within the tradition, and within the church. Aron masabtan nato kung unsa gayud, no, ang mensahe sa Ginoo sa Biblia. May we increase our love for Christ through our love of the Word, so that we become true witnesses of the Word and true preachers of the Word through our way of life and attitudes towards one another.